Sandusanan sa usa ka babaeng bairan. Ang sugilanon sa atong letter sender karon na si Berta mahitungod sa iyang hinigugma nga sisto. Bago na ko ipakita ang mga panghitabo, magpatukar kog sonata nga request pa ni Berta. Mao kini ang mga panghitabo ni Berta. Istong, ano imong kining gibuhat ka na ako. Dis aman sa una nga imo nang gisulti ka na ako. Nga ikaw nga imo kong gihigugma. Ngano karon unsay nahitabo? Imo kong gibilan og 60 ka anak. Istong nagantos ko karon sa akong kahimtang. Nga imong kong gibiyaan hangtod karon wa ko nimo gibalik. Unsa may ang akong buhaton istong nga imo man yung gibuhat kanako. Nga sa ng imong tain na ing obligasyon di unta ni kanako. Istong kung maluoy ka balik kay hantod karon istong wa ko'y tulog nang lagom na ning akong mga kalimutan. Nang luspad na ning akong mga wai. Wa ko'y tulog. Ug hunahuna diha kanimo. Maluoy ka sa atong mga anak istong. Kung mahimo pa unta istong. Hanapon ta ka. Aron lang gid makita ko ikaw. Kay hantod karon akong paghigugma kanimo. Nagpadayon gihapon. Mabitaw karon istong wa gid ko'y tulog. Gumikan sa paghunahuna na ko da kanimo. Wa lang kakasayod sa akong gibati. Karon sa akong kasing-kasing sa imong gibuhat kanako. Sa mga adunay kinakimkim nga mga sugilanon sa kinabuhi, ipadala sa among istasyon nga wala pa marehistro ug tawag sa among hotline sa Palawan. Maraming salamat po sa pakikinig ninyo. Hi guys!